Hello guys, welcome to my channel. Oh, diag akong mga kauban din eh. Hi guys! Nagkuan ra tambay kay wa pa mi kahimong sa mong kuan mga speech char sana all. Uwan na, tanaw na to, ning uwan na, ning uwan. So mga ligo mi ron kay mag-sound mi dito sa kuliko. Sao na ka ni ron? Nagbagot-butas pa lang. Diarag akong mga kauban oh. Kana si Tibigel, kana si Jasmine, kana si Jobe, uy nalibat man, kana si Jana. Ako pod. So, salamat sa pagtanaw, ay. I love you. Lost in your